Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matthew 6:19-21. In verse 19 it says, "Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal." Verse 20, "But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal." Verse 21, "For where your treasure is, there your heart will be also." So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Santiago 4:14 nagaingon, "Wala ka mo masayod kung sa may tabo kaninyo ugma. Sama ka mo sa gabon nga makita sa makadiyot, ug unya mahanaw." Salmo 39:4, "O Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan, ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayre ako kanusa matapos ang akong kinabuhi." Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. In Mark 13:10, "And the gospel must first be preached to all the nations." In Amos chapter 8, verse 11, "Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niini nga adlaw, gikinahanglan nato ang pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nanapaw kita'y mga sala diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. O kini gikinahanglan nga atong susihon gyud maayo. Napabag kita'y nahimong mga sala ning adlaw, og agi og sunod sa mando sa Dios ay ang pulong. Diya sa 1:9 nga nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Humani mo buhanta ka na, ikaw andam no sab sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi. Giawhag ka, imong gamiton ka ng imong free will, imong kabubuton, o sa paghimos labing manungdanong desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi.
the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diya usab sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namo ning napita sa mga kausaparon kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi nga imong panghilugwayan, buhi pa kami. Dini nga mong lawas, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesya, o sa imong grasya. Dili kami takos, gani mabuhi pa. Pan gumikan kay imong plano sa imong kinabuhi, nagapadayon pa man, aniya kami sa tumang pagpaubos nga kami magasunod lamang sa imong mando, your commandments, your word. Salamat o Diyos ni ining kahigayunan nga diyan kami makaambit na usab sa imong kamaturan o salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon dihan ni Kristo, welcome na usab. Nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Latin kini mga pulong nga nagkahulugan og truth conquers all. Binisaya, ang kamaturan magabuntog sa tanan. Okay? So, padayon ta sa atong biyaan kagahapon nga mga punto dinhi nga dili gyud angay natong hikalimtan. Unas tanan, kitang mga magtutuo gimanduan naman sa pagsunod sa pulong sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga kita patubuon ang atong kalag pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Mao ning adlaw-adlaw kini atong Bible study. Usahay magbalik-balik kita sa mga punto nga atong hisgutan sa tuyo nga kini di na gyud makalimtan. At we will never forget nga kini masilsil gyud sa atong kalag. Unas tanan, ang matag magtutuo, I'm addressing this to our fellow believers. Every believer has volition, right? Well, a believer may want to grow spiritually or he may not. Iya ka ng option. Iya ka ng kapilian. He may want to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity. Kay nagmatinumanon man siya, nagmakugihon man siya, nagmasubayon sa pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. So eventually, makakabot siya, makaabot siya niya ng common goal of every believer, which is spiritual maturity. So, usa na kapilian sa usa ka magtotoo. He gets plugged into doctrine or he may ignore doctrine. And so may resulta, he gets miserable because he reaches reversionism. He is a potential magyud siya nga kanang magtotoo nga makaabot niya ng pagka-reversionista. Well, kanang pulong nga reversionism, ang kasagaran nga panggamit nila sa mga evangelical churches mo nagingon og
backsliding, panwa kita magamit niya na. The doctrinal term should be reversionism. Gikan sa root word nga reverse, nasibot pasabot sa reverse, pag-atras. Okay? So, mo atras kasi mong kinabuhi ng Kristiyano, imong spiritual life, kung you just ignore doctrine, right? So, let us remember the memory aid for reversionism. And, walo ka na ka mga stages, na inomdong ka pa ba sa memory aid nga itong hisgutan, RFOENB is R. Naguna ni unsa reaction destruction mo ni naguna. Sunod kay na-distract ka naman, nabalda ka naman sa imong spiritualong pagkinabuhi, then wa naman kay kalipay, you will be kanang involved in unsa frantic search for happiness. Mo na ikaduha. Ang ikatulo, mo na gitawag og Operation Boomerang. Mo kanang sumbalik unsa ganiya mong imong mga tinguha na karon outside of doctrine, outside of your spiritual life, you will be boomerang kadtong unsay imong mga tinguha, mga kalipayon, mga audiaka, unsa na mga kalibutanong mga butang, musumbalik ka na nimo, it will make you more miserable. That is Operation Boomerang. Ikatupat, mo na itawag og emotional revolt of the soul. Muribil din ang imong kalag. Kaya wala naman kay kamatuoran diha sa soul nimo. Ikalima, locked in negative volition. Na locked in na gyud, sirado na gyud. Kay negatibo ka man, o magkay gana, way gugma, way kainit, way pagpanumbaling, kay panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mao na nangagingan lang nakaog locked in negative volition. Mao na ikalima. Ikaunom, anay gitawag og blackout of the soul. Nanay pagkangit-ngit, pagkangiob na sa imong kalag. Nya ang ikaunom, sa may ikaunom ba na? Ikapito. Kaya ikaunom, blackout of the soul man. Ang ikapito, scar tissue of the soul. Nanay uwat. Baga maning uwat. Have you noticed that? Gikan sa pagkasamad sa imong unsang parte sa imong lawas, masamad ka niya. Ug magkanamanam na nagkanang kaayo, yung inikaayo na mo kugan pa man na, di ba? Inikahuman ka kugan mo gahi naman na anay uwat. You see? Mo na itsura sa kalag sa magtotoo nga ning atras na reversionism. Na reversionista na. So na anay scar tissue of the soul. Ug ang ikawalo, mao na reverse process reversionism, nagkabali na tanan, bali. You see, mao na nga atong labas lang sa atong panumduman kadtong 8 stages of reversionism, which we cannot afford nga unsa mahi sukamod kita nining maong kanang occupational hazard magini nato nga mga Kristiyanon. Now, talking about reversionism, ibaw kag unsay mahitabo gyud sa imong pagka-reversionista na, this maligns God. Unsa bay binsaya og malign, disturbo gyud. Of course di man madisturbo ang Dios kay He is perfect. Ang pasabot nga that is just a language of accommodation nga atong gi-ascribean og human kanang feeling ang Dios, although di man ni applicable niya, panaton na lang ning himuan sa ingon aron masabtan gyud nato, di ba? And you know what I mean. So talking about reversionism, then it maligns God in several ways.
Ang una gyud ini nagsalikway siya. Kanang reversionista nga magtutuo, iya mangisalikway ang pagkaon sa kalag, his food, which is the manna, compared to manna. Bible doctrine, pulong sa Dios. O nga kaduha, iya nagibalibaran, iya nagisalikway ang mga giandam nga mga panalangin sa Dios. Giandam ang Dios o mga panalangin nato, alang ka nato. You see, ug naay mga requirements nga atong sundon o subayon o kabuton nga sa pag-abot nato niya na once we attain all the requirements we have achieved, og diha mo kanang ipadahili na ngadto sa perfect righteousness sa Dios nga gisulob diri kanato ingon nga mga magtotoo. You know what I mean? Okay, ako kang patinawag dugang-dugang niini kay mura magnakalimta na nimo ni. Yan itong higayon nga atong gidawat sa Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. At that moment, we believed on Him as our Lord and Savior. Gihatagan kita og unsa inheritance. Yan yung higayon. Gihatag yun o giandam na mangganit na sa Dios sa kaniyang tungwa pang tanan. O kini at di pa ni maog yung ultimate inheritance nga inigadto na nato dito sa eternidad uban sa Dios. Dinhi ang atong isgutan. The present kaning time ingon nga mga magtutuo, believer in time man kita karon. So sa diha nga makakabot o maabot nato ang spiritual maturity, which is the ultimate goal of every believer to reach, o kana nga maong ang gitawag nato og capacity stage, then ang Dios sa iyang omnisciente, naibaw naman siya daan ini, pagkabot gyud nato niya ng maong ang na namatay capacity for life, right? Diha ang Dios sa iyang pag-andam niini ipadahili na niya kay na naman tay katakos, ipadahili niya pinaagi sa tubo sa grasya, grace pipeline. Iyang ipadahili, kanang ipaambog ang mga panalangin nga ibubo na sa Dios ngadto sa iyang pagamatarong. Bantay, ngadto sa iyang hingpit nga pagamatarong nga gipasulob nganhi kanato niyadtong higayon nga kita naluwas. Sunod ka ba? Are you following me? Diha ibubo sa Dios ang iyang panalangin, kanang padahili diya sa grace pipeline ang iyang panalangin og adto mo tunong. Okay? Ang target gyud ni mao ang pagkamatarong sa Dios nga niya gisulob nato ingon nga mga Kristiyanon. Kadto adto kadong ang maong panalangin. Of course, ikaw man ang punteriya kay ana naman kay katakos sa pagdawat sa mong panalangin. Kasabot ka na. O kanang panalangin nga ginganlan diha atong gisgutan, what we are referring to, mao ang gitawag og escrow blessings in time. Dinhi pa sa kalibutan nga nagkinabuhi pa ta. Apan kung di na ito makabot, nabantay pod, ug di na ito makabot ang maong ang kay nganong wa man ta kaabot, kumikan kay wa man ta magsige sa atong spiritual momentum nga na may panahon nga mahunong ta, mabalda naman ta. So sige lang tag sugod
ug mao magaling na. Mao na gagikinahanglan ang atong spiritual momentum pagbuylo. Ug nahibaw naman po kung sa ibot pasabot niyong pagbuylo. Atong gihemplo gina, number 1 hemplo kanang mag-drive ta, unya tungaso ng atong dalan nga agian, atong drivean. So sa diri pa ta sa ubos, una ta mo saka, ikinahanglan ng pagbuylo. Aron sa ingon niya, namo tuhoy ta, sutoy po, musutoy ta padong pag-drive ngadto sa ibabaw. Ug dili ta mo atras, you see? Nagkasabot ka. So mo na pagbuylo, mo pud sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Gikinahanglan na atong pagbuylo aron sa ingon na di ta mo atras. Kay inig atras na hunong ka man dihas taliwa. So mubuylo na sang ka. So mao na ang atong pagulagway diining spiritual momentum. Na kung musutoy ta kabot ngadto sa atong tumong, our goal as believers, which is spiritual maturity, then capacity stage naman na ibubo na sa Dios ang iyang panalangin ngadto sa iyang hingpit nga pagkamataro nga gipasulob kanato niyadtong higayon nga kita midawat sa kaluwasan. So mo na therefore kantong atong giingon a while ago nga about reversionism, this maligns God in several ways. It rejects God's food, which is the Bible doctrine that we are studying, and it refuses God's blessings. Now, ang Diyos, ana ay inunta immeasurable, incomparable blessings. Yes. He has prepared all this in eternity past. Iyang giandam na ni for every believer sa matag magtutuo without exception. Giandam na sa Dios ang immeasurable, incomparable blessings without exception, tanan nga mga magtutuo. Moreover, He desires to pour them out unrestrainedly. Wa gyoy kanang pugong iya gyuding ibubo. Apan lagi He cannot pour these blessings, these immeasurable, incomparable blessings, He cannot pour unless the believer possesses the capacity to receive them. So, ang Yahweh nini ang katakos. Kung naanatay katakos, nga namang nakapanag-iya naman katakos, gumikan kaya ito nakabot ang spiritual maturity. So this is very critical. Mao na nga nakita ni mo unsa ka critical niining bahina nga the Christian life is not a joke. Dili duwa-duwa. God is dead serious to His Word. That's why we have to be serious in studying His Word. Kay neglect and rejection of Bible doctrine destroys the whole package. Tinuod. Kay ang labing tinuod gyud ang usa ka magtutuo nga anaa sa reversionism, siya mapasipadon, pasabot blasphemous. You see? Muraragod na og iyang giingon, in effect, giingon niya ang Diyos nga, I don't want your blessings, Lord. Murag nag-ingon siya na. I don't want your wealth, your success, your prosperity. I don't want my right man or right woman. I don't want a glorious social life. Murag nag-ingon siya niya na. So, grabe pag yun, murag siya, don't interfere me in my life. I will do it my way. A miserable and lousy way. So, actually, there are two ways. Duha ka paagi nga kapilian sa kamagtotoo. He has to choose from these two. Unsa man ang naguda, live and learn, or learn and live. Duha ka paagi.
Mahimo siya mupili siya, live and learn, and then, mao man ay paagis tao. Pag kinabuhi una, niya, katuni na, later na. Mao na paagis tao. Or, ang opposite, katuni una, and then, kinabuhiya. Mao na ang paagi sa Dios. That's God's way. That's God's protocol. Of course, ang tanan natong why exempted na to, everyone wants to be happy, to? But we must face the issue. By what means will I seek that happiness? Mo na pangutana. Mo na issue. Kay namatay kabubuton lagi, papilion man ta sa Dios. Kung naibaw naman ta nga, with that volition, decision of that volition, kita ramang yun ang manubang. Gusto? Kita ramang manubang. Mao na nga, mao ni mga butanga nga itong ipangisgutan nga may nung danon pag-ayo. Okay. Now, atong last time nga atong gisgutan, pareho gaw abre diha sa Hebrehanon 11:1, Hebrews 11:1. Unsa may gisulti diha? Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. So, mo na gingon diha sa Hebrehanon 11:1. Anya, 1 Peter 1:4-5, it says, and into an inheritance, underline the word, inheritance, and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade, kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. Inheritance, nakita nimo? Didto sa eternidad, kining inheritance, atong maangkon, atong mapanag-iya, sa diha nga kita, we have been winner believers dinhi ining kalibutana. Mao nagisigihan nato kanang tuon gyud nining how to be able to acquire and be able to possess all those inheritance nga giandam na sa Dios kaniadto pag yun nga wa pa ang tanan in eternity past. You see, and God is just tapping His foot, naguwat lang kana siya, kinsa makatuman, kinsa makaabot niini, magkakabuot sa mga requirements nga gikinahanglan. You see, inheritance. Grabe ra pag yun pag-describe din sa pulong sa Dios nga kanang indescribable, kay di malupigan kini sa kanang kalig-on, kamalahutayon, og it's incomparable by human means, dili. Di na ganin na nimo mahulagway samtang niya patanining atong finite mind, dili gyud. Now, atong timan-an usab katong giingon sa 1 Samuel chapter 16 verse 7 nga nagingon, man looks at the outward appearance, but God looks at the heart. Na, mao may tanawon sa Dios ang atong kasing-kasing unsa naabay pulong sa Dios diha. You see, therefore Colossians 3:12 atong kanunay gyud gimalmal nimo kay aron di na gyud makalimtan sa gisulti diha sa Colossians 3:12. Put on therefore as the elect of God, elect, eklektos, pinili, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, ang pulong nga elect, pinili goes with the predestination. The word elect means elected,
pinili. Now, by the way, our being elected and predestined kini gumikan sa atong pagka magtotoo ni Ginoong Jesucristo because of our being believers in Christ. Now, of course, God has already prepared all these things in eternity past. Kaniadtong wa pa ang tanan. That includes our volition to believe in Christ or to reject Christ. You see? Remember 1 Timothy 2, 4, and 5? God wills that all will be saved and know the truth. You see? O kini na kinahanglan og kabubuton, either to accept or to reject salvation. You see, nakita nimo unsa kaminungdanon ning atong kabubuton. God gave us free will for us to use. Okay? Natay kanang hingpit nga kagawasan. God has given us total freedom. Apan bantay, with that freedom goes responsibility. Mao dito akong iulagway nimo kaning naghimo ta og nagpurma ta og dako kayo nga litra nga V. Okay, like victory. Okay. Akong ilabas na po sa imong panumduman kini. Dakong litra nga V, representing our volition. Okay? O niya dito sa ibabaw, ibabaw niyang dakong litra nga V, mao ang litra nga A. Okay? Unsa may kahulugan niini? Ang litra nga A, unsa tong V? Volition. Atong kabubuton. Sa ibabaw, mao ang litra nga A. Symbolizing authority. Okay? Autoridad. Authority. Unya sa ingnon tag pusod niya na o taliwa gyud niya na sa anang taliwa niya ng dako nga V og sa litra nga A mao ang dako nga R. Unsa man ang R? Responsibility. So nakita nimo? Letra V, volition. Mao na gingan lang nato the big V. Letra nga volition, V, volition. Sa ibabaw, letra A, authority, otoridad. Og sa navel of it, sa pusod niya na, maong letra nga R, responsibility. Unsay sabot nga unsay atong mahimong desisyon gikan niya ng volition. Kaya diha man gikan ang atong mga desisyon gikan sa volition. Kaya kanang volition doon naman ko'y duha pod kabahin, negative ug positive. Okay? Ang negative mo yun og di umdawat. Apan ang volition, ang V nga positive mudawat. Positive man. Now, whatever decision we make, bisag unsa, negative bata, positive bata, na ay atong tulubagon. We are the only one responsible. Na dako nga naatay responsibility. Og kining atong volition, kining atong kabubuton, mao ni ang atong authority. Kasabot ka. This is our authority. We have to be oriented to this authority of volition. Kaya ang volition, ang labing tinuod, ang volition, usa kini sa divine institution sa Dios. Yang katukuran. Ang atong kabubuton ba? Og we should only concentrate on that one institution nga gitukod sa Dios, volition. E na pa may uban, of course, appeal nini ang atong family, ang atong kanang ang divine institution o divine establishment, all of this
dili sa tamo kanang tuki niya na. We should not touch on that yet because that's a separate doctrine nga tungtunan. So, our volition either accepts or rejects. Mao na nga ang Dios naghatag og stimulus kanato. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mo na iyang stimulus. Okay? Sa diha nga mo himo kag desisyon gikan sa imong volition, it's either yes or no. Pag ingon nimo og no, then you know the result. Nagsubay ta diha sa Juan 3:36. He who believes in the Son, Jesus Christ, has life, eternal life. He who does not believe on the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Na responsibility ni mo ni resulta sa imong pagsalikway sa kaluwasan. Salikway kang Jesucristo. Now, nakita ni mo sa kaminungdanon ng atong volition. This is very critical. Ato ning ipadayon ugma. Ato ning kanang sumpayan pa o kamong nagasunod nini ayaw kalimot. Sa pagsubay nini o pagsunod sa sumpay nini atong daily Bible study. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, salamat sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagpatinaw kanamo, pinagi sa Espiritu Santo. Nada kami pagbalik ugma din o Dios, ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.